Asa ka mga baka ha? Balhin ba ka ni Jay? Ayun pa ganji ang baka. Nainitan na ba? Asa ka ba? Sus, oya sa baka. Nabiktik na! Asa ka na mataaron? Tamata ka duwa na po ito game ba? Pataon yung cellphone nila ba? Sus, oya sa baka. Ang saan ba ka ha? Ganagmuntag. Yan naman ay baka. Sus, Ginoo. Wa aja ko ni baka kaya sa akin kinaginot na. Oya sa baka ita. Naguspad nito siya. Kaita ni baka anak ng katakuan. Uy. Ipasay, patay ang anak. Dugay ramta ni kamatay na. Gumaan patay ang anak. Ikapon. Elek sa gitik. Saan niya ron? Saan naman eh? Oh. Bale juga. Oy. Dako ang kalibutan. Ana to ka na may sagbot daghan. What? Kabulok may kabaw, baka. Oh no! Uno. Sab. Asa mo si Jay? Agbaka, Jay pasagdan. Ano ang bataan mo? Kaon yung cellphone? Bubuhay ano yun, Jo? Kasi baka Alison. Malina na! Asa mo mahudan mo? Baw, aso daw. Game in man to. Sus, paita din yung bataan. Kaya sila mong tulog. Apa ko na sa kana tira tap. Pagkas pa sa pagban ko kanije. Ano ko kasi Tommy? Lungan ko dadyo. Right, tap. Matay si Papa. Bisag baka Alison. Bisag di ako yung gipangita. Ako'y pangitaan. Nagiilok ng ito hanan eh. Yung diba lang visit ani kaya online class ta. Disturbohon gyud ta. Nya kung mabagsak ta ni, aksabaan gihapon. Wa gyud si Papa gyud. Pag cellphone do, kay makaon man na do. Uli sa bagay paglungag. Di online class ko are. Online class ka pa na. Paglungag to. Bale oy. Kana ka nagala oy. Oy. Pagpas do. Sama na yung nila ko marang kagbayot. Agad. Dali, pas gid ako. Dali, baka lang istorya ni. Oh. Wato mo sabay. Paglungag. Pamane mo lungag, buto sa daan. Hibaw na maka nga daghan tag sudaan sa balay. Kini nga sa aparador, nay ginamo sa to, tutuha to. Yan, nga sa mabaw sa aparador, na uya pa to lutua. Yan, ay buwag to nga pinikas nga giod-od na la, tutuha to. Nagdungon na mamane pasudaan ni na. Basta mo lutua. Paghikay to kay mo to nga perminta, pwede kanduwer eh. Uy! Saman! Samukan ang sigahoy, oy! Doon sa mga anay, game na sige no. Ay, saman di ay. Patay ka. Gisapot ra pa tong isa to. Saman! Ang baka gipasagdaan nimo. Sagdang ko nagbaka, tambok ko to, bahala mo niwang mo na. Na, Hindi man natuwa. makulutahan juga to ni Guli ron ga email ka na. Bahala ako. Ay hala. Magdika mo pa ko sa balay gayron. Di sa puton tong isa. Ahala! Pagdiga mo dito kay before kumulit na ako makaw.
Biza juga ang papa ron. Sus, hayahay dyan ito ha nagi. Dawat limpyo ra gyud. Karon ka. Sinabot yun mo diyang masuko ka. Bahala yun ka. Wag ginawa daw talo. Let's Kondisyon na, lamas. Huwag din yung tao. Kapatang na po. Taran mo. Sana may makatag sa pagkag ito. Hi Ay, mga karan! Medyo bitin gamay mga karan ha. Kanang... Ano to? What's up mga karan? Balik. Oh, what's up? Oh. What's up mga karan? Ayaw niyo mo paglimot pag-subscribe, Pag-like, comment, o share sa mga videos. Hope nga guys nga makaganahan mo sa mga videos magtanaw bisan mugbo ra kayo. Mugbo nga na ka mugbo. Yeah. Bisag na yung mga kuwang gamay. May walang na success ang mga video guys kay busy kay me sa mga akong trabaho, busy sab ko. Ya sila eskwela sad. Ya module. Lisod kayo panoron guys. Hope nga ganahan mo sa mga videos. I-like lang niya, i-like niya, comment. Comment lang, balag unsa nga comment, bash pa na, unsa pa na. Anda may modawat sa mga bash kay iba may di man jud among video di madud perfecto og nasi pagkuwang isulti lang i-comment lang ang mga pagkuwang sa mga videos kay amang punan kuno punan mo pagtagad na unsa pa na among ika-suggest inyo suggest lang i-comment lang palihog nga karan hope nga karan nga malingaw mo sa mga videos bisag kani mga nangaw tanawan mga nangaw ninong mo? Dako na kayo piano? Oh. kini si boy itong o si Boy Lospad mga karan. Gani Lospad tinod ha. Angga ra niya ng Boy Lospad o. Si Tiborcio. Mo kita ni among kolor. Ako na ginito man. Nga guys, muna to guys. Sing matingala mo guys nga daghan kay me. Sing tingala mo guys nga si classic mga naong kay kami may agor mi guys. Ako kay sila agor na ko ni. Kana si Karan. Ta si Karan ta guys. Tara. Takto may tinod Karan. Na. Mo na pure. Muna si Ana, Karan. Hi Karan. Sige guys, bye-bye. Okay, tanawad. Ay, nagaliwan. Go. Ay, guys. Bakit ang tulong?